Ay mga katik-tik, mga tunapod may sa birthday sa akong umagad. Ika 50 years niya. Ito ang mas kurbada. Mga tunapod may. Ay mga katik-tik, mga tunami, kay naanak sa kanan. Mga ni. Ay, naabot na dun ni mga katik-tik diri sa yung binuhan sa atong birthday niya. Wa pa nangabot ang mga bisita nga uban. Paabot ba? Mga katik-tik ang ako mga bisita di ara diri naglingyo pa kaya nagpaabot pa. Tanaw sa unggoy. Na ay unggoy. Mauni ang akong umagad mga katik-tik kapirting gwapo hawak na makatupong. Sa picture na. Ang akong ikuan nimo Jerel. Ang akong panginaot nimo nga hatagan unta na ka sa maayong panglawas ug daghan pang katuigan nga maabot ko sa birthday. Pero ang atong kuan ipatos jud pirmi ya pagpaluya-luya. Nga hinaot ug tara mo abot pa og 129 bigapon dili makuwangan. Kanina yung dilitos mo. Ayaw dyan pag luya-luya kay mabiyaan kung magluya-luya makawas sa 129 mag 123 na lang wala na kaya ng tanan uy nakakadakan anak kwarta po Di mo na yun. daghan salamat nurate akong istorya. Salamat pa. Hi mga katik-tik, nagsugod na pangaon ang bisita nako. Ni Jerel maone, nagsugod na sila pagkaon. Dad.
diri ihil ang akong birthday sa akong umagad. Sa duol-duol ra sa akong balay sa Kurbada. Mao niya ang bisita, mao niya ang taga Kurbada tanan kanang bisita. Mao niya mga katik-tik. Tanan iya imbitar ang taga Kurbada wa kani pahurot tanan. Mga silingan sa una lang. Mga silingan na mo ni sa una. Kung silingan sa gamay pa si Jerel, silingan jud niya iyang ipag-imbitar tanan. Ulit ito ako litra. Ay mga katik-tik dali mo kay mga unta kay daghan. Sudan mga katik-tik daghan ang handa ba mga unta. Wala na si... Ano pangalan? Si Maris. Wala na si Ate Maris. Sige, sayaw. Bawal di ka sa... Bawal mo di ka sa... Wala na. Out na si Ate. Naka-violet. Sige, panayon. Ay mga katik-tik nagpa-make up isa ko nagpapula ko. Yung piti mapuwahan ang saraman ko ani mo ra mag ganang buring sa gamaw nga wadawat ba. Ay mga katik-tik nakauli na ko gikan sa birthday sa akong umagad celebration. Uli na ko diri sa balay. Shout out kang Madam Maricel Miranda o kang Pepe Miranda o kang Pilar. Shout out kang Ma'am Milane o ang iyang bana o ang iyang mga na from Amerika. Shout out kang Sir Hector Serna o kang Ma'am Gle Serna. Shout out mo diha. Shout out mo sa taga Butuan. Kang Dante, kang Elba, kang Dodong, kang Jik-Jik. Shout out mo diha. Shout out usab sa kang Mayor Marites Royo Timbol. Mayor sa Kapalong. Mga katik-tik, ang katong birthday sa akong umagad ng hatag siya og bugas kay palipay jud niya kay daghan po siya ganda kay moabot daw siya og 50. Maghanda jud daw kuno siya. Ang iya tanan mga silingan sa Kurbada iya ga pang-invite. Ano uban mga to ako hinat ko dito nagsinggit-singgot kay taga Kurbada gudgudaan. Ampa sila mo to nga ako na kay na ako hinakadto na. Oto daghan sila handa oy, pre pa sa inom beer, tanduay. Daghan oy. Nalipay po kay nakakaon pa sila nya naapay ila tag 2 ka kilo. Tupod po ang nangadto naa ang wa mato apil paghatag oy. Naswertihan po tong pagka pizza tres kay wala po mag-ulan pagkaugmain ulan lapok unta samot oy mga to ulan pa to. Ay gani kay nakaluyan sa Ginoo nga perting inita. Mo tay gipangayo sa nag-birthday. Tagaan jud siyang maayong adlaw. Ayag way dagom way hangin way ulan. Init. Antong perting lipaya pagka Domingo pagkahapon nang uli ra po sila gikan sa bisita siya dito sa lubong sa iyang manghod. Lapon mo ko jis labi. Bariyan ako pag abot ka Tita Mia. Apoy kuan sa tanas sige kwarta may sige kwarta. Wala na. Bariyan lagi ako. Dire magutong kita mo. Wa atong bitakan to. Hi mga tik-tik. No. Dire ka dire mo kita kwanta. Lagay pud ko kayo. Ito na pita ka lang. Wa
to dito, badto ra dito. Sabi ba, unsa? Kuya Del. At hindi na mabayad kay baon og ba? O naraban ni. Pagilak na dito karon. Ayun na. Ayun na, pangayot ka mo na, kwarta si Lula. Ayun. Hilot ihatag ni sa isda. Atong isda. Butang dito, oy. Butang dito. Siguro basta may. Ihatag naman sa ko. Kaya wak mo kung lang lang. Mga katik-tik, maura tong among vlog. Salamat sa inyong pagtanaw. Amping mo kanunay. Bye-bye!